Good morning guys! Karon mag-enroll si Princess and first time siya mag-enroll. Excited kay ko. Dili halata no. Guys, nag-lip tint ako tes walay. Natural. Ano dyan na siya. Basta everyday wala ko di ko mag-make up. Mag-lip tint. Hi guys! Hi guys. Say hi. Hi, good morning. Good morning. Na, wato ka school. At the school. That's for this thing. And I love you, Papa Jesus. I love you. Guys, ang appointment na mo sa school karong oras alas 1. So tapos ko lang ignore si Princess. Thank you, Nak. Thank you. Mapiknik karon sa Santa Fe kay unuan na mo si ate. Hapitan na mo kay siya magpili sa tiles niya. City Hardware at lang Roman sa school. Dari ka school? Ha? Ha? Dari ka school? Hi guys, na-enroll na si Princess. Naka-uniform na si Princess. Mag-school na siya. Yes! Monday, mag-school na si Princess. Are you happy? Are you happy? Are you? Hi. Say hi. Hi. Are you happy? Okay. Ano si balon gabi. Yung lunchbox. Excited guys sa Monday. Then na ang books. Mani ang books. Doha klase nga uniform nila kani PE. Na cute lang kaayo. Dayon, doha ka t-shirt na white. Doha. Dayon, ilang regular uniform. Books, 8 ka book. No? 8 ka book. Right? Science, writing, reading, K1. Art book. Tapos, math, T1, Filipino T1, Filipino T1, phonics, Kinder 1, Kinder T1 gapon siya. Mana 8 tabok yung books. Nice school rules na ginakuha ng school. Wala siya. Kasi sa Monday lang class. Pauli namin guys kay palito may og tiles. Lagi ako sa City Hardware, nita og tiles ni ate. Pero si ate ay. So then, nangita pa siya og tiles. Si Princess nalinga og dagan-dagan. Running around. Yan na pa? Bobby, oh. Ini mo lagi sa isip ko. Kanang isip one table. One table nga. Sa gawas. Sa gawas. Gusto doon yung one table nga kasi nga niya. Pwede Pila ang price. 820 each. Pwede ba kailangan magpabuhat at tukod? Nice. Hindot na lang siya. Video.
namin sa City Hardware guys kay magpili si ate og tiles. Kaman ka na? Marble type yung gusto. White or plain white or 89 each. Enroll na, magkot. Hindi nakalain ani og kato. Ano? Sabot. Wala ka bala. Kasi may 115. Depende sa size guys. Nagput sila. Manawag si Papa. Marble mo marble. Kaninga type. Lain man eh. Marble. Lain king text. Dami. 37, 20, Dami. kada isa. Isa mili po ka. 41 ang kanya. 42. Okay to Light dito? or dark imong gipangita? Depende dark ang kuan. Lain. Di ba? 49 each. Kuni ang City Hardware diri sa Iligan. So, opening magod nila man ng di pa kayo daghang tao diri. Dolos amo sa akma. Nangita pa si ate og tiles. Kaya yung room, ako sang gamiton temporary as studio room. Pero i-fix na mo daan. Princess. Say hi. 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 Hi, Mama. Hello. What are you doing? What are you doing? Shy. Huwag yapon sa kapili. Gusto niya is light ang texture pero ang iyang design is dark. Aga nakita niya iyang para sa CR nga black. Ako yung ganit. Ano yan sa CR niya na tiles. Pero wala pang sa Pati na yung ganit ba? bedroom. Pani sa CR daw niya. Pila? 86 pesos. Ay, nanaya para sa iyang bedroom. Pana. 35 ka po kay kung Wala. gani mong gamit kano dali na nimo dito. 185. Dili man. 185 each. Kani nga klase. Pero white yun na ganahan kanya. Ano yung gana? Plain tapos dark ang design. Masyag marble type. Kay marble type right? Busy pa siya pangita. Pacheck kita. I got you. I got you. Dili kay daghang tao diri kay soft opening man good. Murag kuan pa ba? Province opening. Diri pa sa mga site. Diri pa nga area ang nakabalo. Located siya sa Akmak, Iligan City. Namili pagyapon siya pa siya napilian. Naglibog na siya ang design. Mura glass type, no? Indot man yun. 25 each. Kusina. Pangkusina man. Busy kang isa. Ate Princess! Ah! Ah! Ali ba? Come on! Ano, tagkuan? Chair, nga plastic chair. Kanang brown. Kanang brown. No? Tanot. Kaya nga lalo naman sa balay. Kung pila. Oh, barato. 340 each. How about the white color? Where's the white color na? How much the white color? Oh! See? 340 each. Outdoor tables. Shag talk si Papa guys. Kani.
Pila. Pila man yung isa. Papotos. Manitox. Yung napala yung papa. Duha lang? Oh, Duha din. 11.75. 2 tox. Para saan pa? Dito sa... Well, Ay, Nara Jude. Finally, nakita na siya sa floor ni 37.90 centavos. 37 pesos and 90 centavos. Nice po. Nice. Marble dito siya nga type. Yang gusto kay kaning dark. Man yung gusto pasabot na dark din. Plain ang medium diri. Ano siya? Nice. Good job at Krin2x. Good job. So guys.